Yes, bye. Patod naman dahil sa tamangan. Kay Luoy po, namasay sa. Ang anyog danggan eh. Bye. Niya, uy. Majong buntag na tanan guys. Padong na may magkaos og tubod. Nasa kapagabrel motor sila guys kay container may ilang dadun. Aga ko nagdako galon og kabo. Dito na sila gikas papagabrel kaso may kabo kay nasunog kunog apila kabo. Na. Kaya kin mo ay nagdas container pa. Na sila. Sabak man sa container. Madyo mas kaya kin mo sabak guys kay gamay-gamay man di ka bugat kay si Kuya Gail bugat man buyag. Tapos Kuya Gail nabili no si Kim mo toy magdigamo. Toy magdigamo sa mong pamahaws Kuya Gail. Magdali ko kay na. Purot naman ka ang tao nagsud sa atabay. Wala may ipang sabaw. Mamatay ang mga isabaw dinangag. Mo pa yung mga sabaw sa mga panglutuon nga utanan. Hala ba? Magsabaw pag isda. Mo yung mga gamiton. Kag mineral nihit na mo deliver. Di na ka mo deliver ag mineral. Kay inilagay na lagi ang mga tao rin sa tubig. Nahalagin mo ko anong kay tubig. Naghan naman nagikaos. Walay kabo? Aka, aday agma kabo. Iya, nasunog ko no. Bao. Wa may nasunog na today. Iya, nasunog ko no. Ay, sinunugan pero Grabe mau lagi ajo pag yung nag-iapil ang kabug sunog. Basi kitaguan tingali. Na. Mau lagi. Tinga alam ko nagkaw imbes nagsadyo sila sa Gabriel wa non ka sa non ka. Sahod kay way kabo. May klaro gazet kitaguan sigurong kabo. Ano ba na yung pangtaguan man ng kabo. Diyan anak ko nilas pa Gabriel harap sila. Naghanay ng gikaos. Kasawad pa siguro may dani kaduha. Kaduha siguro may dani kasawad guys. Kaya wala na may kuan. Sabaw. Dinangag ugma klasian na pa sa ugma. Madyo laman daring mga pang ligoy sa mga budik-dik kay di aman na dako pa man kajug. Daghan pa may sud ag dam. Dani pun may maglaba, dani guys. Dam nga gamay naman pud to spikas na dam nga dako dito dapit. Mo toy dam nga dako dito. Dani mo dam nga gamay. May pandong. Ay maglaba dani. Yeah. Tani sila sa Gabriel na una na. Gidubduban kunog ape ilag kabo uya pud. Bisaran sa zuhan nila gani happy na sa pa nanguli man nanguli kay way kuan kabo. Sayang wa sila kasahod. Dari amang tubod ya guys. Kasukas marag macho. Nawa ang kabo na badsa pre kabo dani orange color. Kisa may pinagsunog grabe pug tujo og sunog. Mana emang kabo? Oh, mana emang karaan nga kuan sa tabay na. Kaya emang kabo guys, isa nang namigbit-bit og kabo, kanawa man ang kabo dali. Isa nang namigdadaghan pa man episode. Yang mana balihin itu bay? Ha? Ano balihin itu bay? Hani ag? Yung tubod. Iyo ba? Oh, di ba? Sus. Basic na guys. Oh. Kasang hugasan. Tama usik-usik kay sa tubig bisa makaw. Sa armo mo. Isang hugas ang lubot guys kay bulingan. Isang gambuan ako naganda. Wala ko ganun, ha? Sa una ka na guys, kaning kubura. Magagas-agas ni Dini. Sige na dun wash out ng tubiga. Karoon kayo ano. Wash out ang tubig. Para mang init na dyan ka adyo. Sige, ako po na. Ha? Pero kato nagkarta dari sa una pangit-ngit pa. May linta ning kamong santi. Kinamdom ka na to pa? Tinguan to. Grabe kasi guys. Arang ka dyan sus ginoo. Dangag man to. Arang ka dyan dali. Anak ka. Dagan. Ngit-ngit man. Nagabian naman may kaos. Diyan na may ito ning lukluk dari sa guan. Ha? Diyan na nilukluk sa gingis ang TL. Sus pagkuhan pa nakalimta man di ay. Grabing dagan. Yan, anong dubla ni kapon? Yan, apil magdubdub ang kabo.
Taguan itong kabua. Taguan to, aron mo. May makakaos. May matasan. Kaya pag di makaos, nakabang mora na gisaligan dari sa among sityo. Dari sa among sityo kumuy. Dari gisaligan kay. Container. Ha? Pwede container mo tulog ka buo. Lugang nga namang mga container guys. Kay. Lugoy pa din. Okay. Dara, basta ka dito pa ng pagbibi. Dahil may haunahan. Dito nito. Operan pa. Katruhan naman guys. Yung mga panihakutan na magtubig na nas. Dam! Butangan po na magtubig para sa mga sabonay. Pagkain na. Lapad pa. Ito pa. Ito na na. Ito na na. Muli na may. Kung naman ito itong kanay ka. Kagiro. Oh, kano. Kalabong na ito. Imbudo. May tawag nga imbudo guys. Kaya imbudo. Okay. Masuk ka na imbudo. Budo ayaw do. Imbudo. Imbudo. Sigda na laman dahil kabuk padir. Buhat ko ang kabo. Pero kuan ay hindi na ibilin. Kaya huwag ibilin. Mawa lagi. Taguan. Taguan man. Uy, nga parehara man manahod. Ang sira? Ay. Mga nami kabo guys. Dahil na pa mag-sound. Sunod na mo. Bugard. Sud no. Ha? Dako mo na sud. Masa? Yung ko ang mineral. Dengan pa magtubig. Balik pa pa. Hindi ako doon. Kanti diri ay. Okay, malamig kaos guys. Ha? Kopi. Pag na ni ma? Ang ligog iroon sa ma. Malamig kaos guys. Malamig saod guys. Ulit na mi. Ulit na mi guys. Ayan, kunto ko yun da. Manamig sahod guys. Manamig kabo. So muli na mi. Tanay daghan na to nagkaos. Tana. Dadto ra man taman ag motor kay lisod man dari isud. Lisod dari tukad ag kuan motor. Pero matukad gud ang motor dani pa no. Maagi man day ang motor dani. Lisod laman ito karon. Kasukas mangkakin, mura magmacho. Hawsa. Ya. Uy, mas manang tingig. Kau sakay nakin. Huwag na may kindod. Asa man itod? Ako lang karanan. Ana dada. Lah hinay. Awid pa pabi. Sunod ako. Hinay. Bye. Ping. Sila. Karga nila tulog ka galon. Tulog ka container. Kuno ko guys, kaya galon. Kung karing kabo. Dali ang kuan guys. Dali may maglabanan. Panahon sa ating huwaw. Ani din dapit. Ato na nalabada to apikas. Nalabada to. A few moments later. Humanamig pangikaos guys. Lakaw sa mi karijut. Paliton mi og dugang skim coat karon. Mula sa milati una. Ako na wala pang punas ito pa. Guys, sa milati. Lati Monica. Deliver mi og puto di ah. Ayo. Ayo. Mag-deliver kog puto. Asa pa das dog day? Mag-deliver mig puto. Kinsa mo receive ra ni? Kamo lagi ka? Isip ipadapin sa kuno natin din sa ibutang ra sa misa sa man dapat ibutang. Dari, dili ko kuha tibi. Oh, delivery puto. Hi guys. Kasi luto din eh.
Ti kuan, ti dato yung babaw Jocelyn. Daw guys, ara nang gihatod dato nang kasi babaw ila ti Jocelyn. Winnie, Oh. ako ba yung pabuan? Bush na, bakit? Bigyan mo ako? Sa puto. Humot sa puto guys. Humot etlog. Nino, delivery na ko ron Nino. Yan, bisihas Nini. Yes, ate, the birthday girl. Kapag wapa pag birthday girl na guys. Lang kanding nga kaanan. Tanaw guys. Ha? Didi. Mama na igmamana ni. Hoy, gatas. Oh, wait up. Kumatingi. Ginorang kahibos ka aso. Ning Didi. Mga guys. So, Didi siya ng water. Ako ni, be. Ako ni. Pag mako ni. Bye, Ram. Ano? Anong? Arang yung taong suso ni dya. Ay, nangita pa nini. Wala tanong. Arang kasi mo Didi eh. Pansit. Sa pa imong naluto. Spaghetti, dyan ay dinuguan. Hala, arang kasi lagi mo Didi ni. Nahurot naman pod. Agare. Hala ka. Dala. Amol po na na. Sige, punit. Oh, pwede. Ang si ate. Nana. Saan oras guys? Diyanit na. Kita nagsamput na. Kaya lang minadagdag. Dakon na, mga 40 kilos na ni. Mga 40 hun. Sige, darag birthday boy o si birthday girl. Picture din, sa picture din, sa picture. Honey, my love, so sweet. Honey, my love so sweet. Ato bang? Happy 18th birthday. 1, 2, 3, smile. Smile te. Smile te ni Gib. Isa pa. 1, 2, 3, smile. Smile. Yaki. Dapon mo te. Honey pa ni mga. Honey, my love so sweet. Maglagdaw man. Sige. Yan guys, sasaksihan ninyo ang ilang gugma. 1, 2, 3, Gugma ga eras-eras. Ah, sabi ha? Sama pagbalik. Balikan port. Yes, pagbalikan port yan. Dari ya kar makitan na ang das sungko anti. Picture mo ha? Makitan. Dili ito bang. Ako na pa yung mahaway daras. Happy birthday. Slice ba ta? Gawa man na. Para maghinungitay mo ron. Picture din isa. Kay kuan ka lang. Happy birthday to you. Oh. Oh, bias lechon oy. Ano na naman na ikawas? Di na igawas te? Kainit ka. Di igawas? Yan na lang. Yan ara. Sige. Kumbate. Ah, lamig ang smile nila. Nilanay lang. Nilanay man, nilanay. Init. 1, 2, 3, smile. Tumang te. Ang si Kuya, ang mo tanaw. Tanaw ya, smile ya. 1, 2, 3, smile. Okay. Grabe ka. Oh, basa na eh. Baslanay na. Sana all. Kita man, pag-picture sa mo kay mag-iwan. Nay nagiki. Nawa lagi. Di na. Punta sa atos. Nagdang lagi. Ang ipaabot sa tanan ang panit sa litson. Dahil si Kaso. Alami. Birthday-han. Thank you. Wapoy, I love you. Dako day wali ko ni maglit sa buwan. Wa ni mo i-greet si ate. Mangleod dun sa ate. Totoo na po siguro. Ang tangan niya. Ah, Wa ore. no. Pala daw siya kang di mainit. Okay naman yan. Okay raman marag di raman mo. Kuan. Sa na pagbahin nimo? Putod sa pika sa puti. Wow. Ano man? Ito nga na agi pa abot nga litson. Bias litson oy. Lamig dang ganter. Hana na isa karanggan. Ano yan? Lamiin. Hana na isa. Hindi na guys. Hindi na. Guys, bye. Patod naman dahil sa tamang akong kay Luoy. Pwede naman sa isa. Ang anyog danggan eh. Bye. This is mine. Nga oy. Uy, balik ka!
Danggan. All di patuwad. Kadang-kadang kayak dapat Ini siga. Tara na. Ay, kabalaka na content dyan. Wow. Ale. Aga, crispy. Grabe, inita na tunog. Kiknog, ikas. Kaya, Japon butang. Tayo lagi, hilahin na kayo. Tapos ba? Darang masalah rin. Darang masalah rin sa danggan dia. Nakabudang ka tao sa kanino. Ha? Ato. Di. Di oy mo kopil siguro kay gamay raman. Guys, mantap. Danggan. Kaduhan na eh. Ha? Eh, Kim-kim. taon niya na. Punta nga. Uy, may padalan lang nasa ng ulo. May para sa inyo. Para sa tisagat din nila. Sabi na din eh. Nanaka na. Ngas kim-kim sa danggan guys. Ay, dali mo kiyaw din. Ano? Hindi, hanggang yung ulo ba, pang baya. Dili lang na ikatong. Laluin, ang bago, patay. Takpan. Takpan ni dagan ako. Tagal sa Inday may magtiyan gamay din. Ibang maganda sa katadakan kayo. Na makabidyo ta. Video ra ko ya. Tarong butang na. Yan na guys. Ano dito na na? Di ba ka naman sila na yan? May sumo mo? Ha? Amay ano may yan? Bye. Guys, nahurot naman ang danggan kare na pud. Ano pa sulan? Hindi na to eh. Napay nga sa bayan lagi na arat to. Miun. Yok! Ano nang isa? Imo nang isa, jaha pa nang isa. Te, saan may pagbadbad tir? Tanan bay. Badbaran sa nato. Badbara. Sakpan. Te, te ilayam. Sila. Oo. Tag sa tatiri, imo na. Sila. Sige, okay. Ano? Birahin na tiri. Tiil. Oh, dapat ito rin. Anda ka, si Adi tingil man po. Karamato, karamato, yung mga Ito, salina na lang ako. Kaya na basta mo. Dito talin jo. Nanta ngaon, likim. Likim din, likim. Oy, Beng, Beng! Soon. Beng! Ay, mandari, hindi bang maning? Uy. Ay, kadati. Hindi ba po ka na? Hindi mo, ikaw. Kapalit na hukarang. Ah, plato. Oy, dadakan may per plate. Per plate. Iyo ka, Puto, amagre, napay. Nanguli na may dana Miss Bay. Daghan ka dun salamat ninjote. Ni Kuya Mario, happy birthday again. God bless og more birthdays pa nga mabot ninjote. Salamat ka Diyos pa bring home deti pansit og kuan. Spaghetti, dapay cake sa mga chikiting. May puto, ang dadaan ng mga kuyas. Kaya mas sila kauban, kaya di man may masigos motor. Dadi pa yung mga buhiin. Ang dalikchat naman nila to guys. Nanipalit na yung mig skim coat. Naghan ka dun salamat sa atong imong gihatag nga para palit og skim coat. Thank you so much ka jote. Ihatag na to ron, harang videohan na to ron. Yeah. Salamat, namisa pa ni hapon. Nato pilit soon. Thank you te. Salamat ka Joya. Ang mga kuyas, topas buhiin. Apil man yung ihap tong tile adhesive. Good mo doon na. Aw. So walo ra ni ka kuan bag. Wala akong lima. So ug manay kuan. Ako rin ihap tong tile na. Kay hapon na pud. Naaanday ni jag ihap tong lain. Sabi mo lang, ikit man po dito. Oo. Red sako Okay ra. Para ihap tong tile na buntag na. So din nag-skim coat ila nang gihatid. Walo ra ka kuan, walo pa ka bag na una ug man ako nog 5. Salamat ka Adjo. Okay, thank you very big.
Dala tayo gihatid na. Kuan na ka sako ilang giuna. Lo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ilang giuna ring 8 ugma na ag 5. Salamat. Thank you. Ana na isira. Alam, sangot na ba diha? Oh, ito na, tagawas na.